Hello guys, so ato ang tutorial karon is tudluan ta mo unsaon pagbutang og image sa imong kuan kanang viewport sa imong kuan nimo. So like example, ganahan ka diri butangan og image ra or ganahan ka tanan, anaw ra na siya pagbutang. Ari mo diri sa view, then viewport configuration, then ari mo sa background, use files, may tao nimo ang file na asa nimo ganahan ibutang. So sa kuan nagbutang naman ko na sa akong drive E. Then, so mo ni siya na image ang ibutang kung ganahan ka kanira ma-apply na kuan na image, click nimo apply to active view. If ganahan ka tanan ang view kaning isa. So testingan natong isa so mo ni siya ang mugawas. Kung ganahan ka kanira ang mugawas. Kung ganahan, tanaw na ko, mailan nimo. So, kanira ay napiktuhan. If ganahan ka mapiktuhan tanan, ang imong buhaton katugyapon, na background, apply to all view. So, na-apply na siya tanan sa view. Ganahan ta kanilang. So, kanila, sa ako kanira akong kanon. Tawagan na, mo ni siya sakto, kanihong gibuhat mo ni sakto na unsaon pagbutang o background. Para ang imuhang render nimo kay same jud sa imuhang background, ang imong button nimo ana moadto ka sa imuhang render setting, ari ka diri render render setting nimo, kanang render setup or F10. Wato na ni load kaning diri napita sa common, kaning output size i-custom ra nimo may taon to nimo ang imuhang image. So, mo ning image sa folder na akong gigamit. So, i-click ra nimong properties, then ari ka sa details. So, kani imo ra ning gamiton 4152. So, ari ka balik na 4152. Balik ka dito sa 2771. 2771. So, sakto. Ilock lang ni nimo para di mausab ang kuan. So, naon nimo pag butang og image sa background second kay para mo kuan siya sana mo sabay tanan, dapat ang imuhang material editor nimo ug ang imuhang environment nimo kaning 8. Ang pag-open sa environment kay press ra nimo 8 kani kani siya i-change na nimo og katuhong image na imong gigamit karon sa imong background. Kailangan pareha jud siya. Then kani siya i-drag nimo padung diri sa imong material editor. I-click ni nimong instance. So mo na siya ang kuan kanang right way na unsaon pag butang og background sa image.